Hello guys! Kauday kaninyong tanan. Video for today. Ani anapod ta karon sa klase-klaseng mga bulak. So nagaingon sila ang bulak usa ka gamay pero dako di ay pahinumdum sa atong kinabuhi. So sa matag bulak nga makita nato adunay pahinumdum nga ang kinabuhi guys puno sa kaanyag og paglaom. Bisan pa man sa yuta nga lisod ang bulak motubo og moblo sa hustong panahon. Samara nato nga bisan unsay pagsulay sa atong kinabuhi kaya gihapon natong mutingdog og mamulak. Ang bulak guys dili magdali apan sa pasensya og panahon makita nato ang katahom. Samara gihapon sa atong damgo moabot ra gyud ang saktong oras kung ato lang kining hulaton ug ang kalainan sa color ug porma sa mga bulak nagpakita nga ang tinuod nga katahom makita sa pagka-unique. So tama guys, sama nato lain-lain og estilo og pangandoy sa atong kinabuhi apan pareho og ang bililon. So ang bulak guys nagapahinumdum nga bisan unsa ang atong giagian naagi hapon ang panahon sa pagdanag o paglambo. So kang bulak diay guys nahimutang na siya nga nakarelate sa atong kinabuhi. So don't forget to like, share, and comment. Magbakas ka lang sa baba. I already tourist backing you and don't forget to subscribe my video guys. That's all. Thank you for watching.